Tayo. Na ba kasi nung buknoy sila ha? Nato pituyo taniya ka kay ingon mo ko to si mama nga manari kun ay focus sa balay. Gusto mo ta mabawi ng buknoy kay kinakala ba jud sa ato? Unsa may sa na mo nila? Na. Ako nakapatay si isang ay sabahan ato ni ako nakapatay ko isang kabaw nga kitang ko ako ang gibitan. Asa ko giasyon na ko sungag. Mo di mong iharog birthday? Ana ba sa ato naman ang ko kay. Simbok ni mo na mo. Sa man kami gumukis bangka? Di ba ka na nga atong panaghigalay sagur romantic? Hay romantic. Di na katiktan na mas teleserye ni go kana Daniel Padilla. Tanawa nila hili na siya romance. Mga romance. Maot yan ang higala ay way romance. Sa man ka. Sige, adton tila nung Doknoy. Ata nabakajaran na alo-alo tantuhan na to. Hapon na kaso may tanda ng bukno ito na pagkakundok na ito nga. Ano na pa? Malagi nga. Ang ino na para no kay tigbalhe nga oras sa tigbalhe mo din yung gabaw. Ha? O katuod ba ka kanunok mo ni ko nga. Ata yung Oo, sa napitan ng sinulon ay. Ate mo to tam tanata. Man, ano ka? Para. Hoy. Katuod ba balay ng buknoy? Katuod sa balay ng buknoy? Malaki, di mo ko nagadinig-od. Dapay na magod miyaning daan, yung maot nga daan. Hay, maot kapis kaya na maot. Sama mo na ako. Ha? Di mo ba ng buknoy na? Nahikapo to? Malaki, ikaw lang yung dapay, di ba? Maot, managdaan tunahan di ay. Salamat ha. Sige. Ini mo to na kay nala bay nay manggukod na bato nay mata. Basta kaning mata. Mangutana mi tarong ilo mi biluangan. Lagi. Salamat ha. Sa to na hinihe kanit nay gabaha patubos ba sinalod mo. Lagi, salamat kayo. Pero pa bitagran ko. Salamat. Kanat. Kanday, salamat. Nundugdoy. Nundugdoy. Hoy, di na maminaw kay patuon nga ning buong nago. Buong di na maminaw oh. Uy, mata na no, kay mudumin na dili mo tama. Oy, nundok noy. Oy, tuman noy. Saan ka na? Ako ipaspasan ang tanaman para namin tubo. Kaya, Eh? oh, matod sa mga katiguangan, imong paspasan para Usang- sila Usa nga klaseng tanaman na nino, nga maramag na mo. Ironiha. Mayra pa siya. Mayra pa di mong ipaspasan ni Mura man nagnaong nimo. mo na siya gitawag nga Senior San Francisco. Mo na Senior Francisco. Francisco. Oh, mo na nagbunga niya. Pwede ni Baleon. Kasi magiging na nga na. Kaya patudlo na eh. Ano siya, pamaspas para sa akong mga tanaman. Para mag-anak ka ka so na matay. So, ano na siya? Oh, no. Korea Nahinaya. tubo, Korea tubo. Kasi, pero ay yan ya. Now, Ngana, ngana nong. uy, ano daw? Madawat akong tanaman. Sa ako lang, sa may toyo niyo, ano yung samok-samok mo sa akong mga orasyon ba? Are binoy kay. Amo tanong kita lang ba sa balay. Nay tukos. Unsa man nga tukos? Kan ko hilig karne. Nang birthday siyang kuan ba kanang mama unsa nagihos lag 15 ka kabaw nya. Kana mo kabawa ron? Nga pa pila og usa ka kuan nga ginamos kay Kibam ko nga. ginamos? Di kay. Kapaes mi ginamos na kay kibam ko nga di jud kang karne nang gindaman ko 2 kilong bulinaw. Pahimagas ba para Na. Di ko mo bulinaw ba dong. Di po ko mo ginamos. unsa may gusto nimo dai? Kaya ang baka. ha baka. Oh, Ay wala man kay naganiha na samtang galakaw ko dito sa balinag kabo na mo. Kita baka gahiko. so may ikog kisa mo ang baka. Basta ako aron. Kasi color man. Natoy pagka orange na pagka itom. Murag Sa mo yung hung. May pay sulod na sa tong buang bay nga gamay. Kasi ubay man po yan, bayan no. Noy, tok noy. Anong tok noy yan? Ako rin isa nito. adlaw ka na panahon. May advice na yun. Ay noy. Ako raman isa dong. Lingkod mo diha kay. Di kanay makasak nong. Pagpag ko, pagpag. Away saksak na. Hey, puri sak tet yan ay makasak ka nung. Eh, wait, kay magdapa. No. Saan ba noy? Sa man lagi lagi. Tapos baleng
tukong kita sa mama mo. At tuwa sinundong buknoy, kasi pangani mo tiyo, yati aka, toknoy, Unyok. buknoy. Unyok. Unyok. Sayop ta! Ladyo ara pag itudlo si mama o mao ni tong wain tugan to pang tanan si mong. Ito si mama siguro nimo dong. Ah? Tunoy, unyok. Tayo sa doon kay sakit ng itlog, sigbarog. Ay, may panong kasi alumuras mo na yung itlog. Ang sa may pangutana. Mangawat mo ha. Hay, mga wat, kinundog ba na katunoy? Mangawat muna ko sa una. Isa lagi. Kiglas yung nakawat mo, ako to yung mong lube. Ba, wala na kalimot naman ko dong. Saan mo tutuig ka? 90s? Hay 90s karon patong mga simanahan 90s. Ah, tiguan na ka no eh. Kalimot na to ko dong. Nanapit mo o saman? Kaya lagi ito sa balay, pag-is na to. Sige kay murag hapon na pod. Pag Amerikana ha, kay di Wala ka kasod pa sa may- bahay. Wala ka pa ko kapa dong aglaba. Ah, sige, noy. Hot marigawas mo, noy. Sige dong mag-iris ang dong as ag. Karon ni Lupe, banda na siyang bato. Ito yung kabili. Kudalat mo ito. Si? Tuod ni Lupe, wala sa bato. Nagkapato siya yung Lupe. Tingnan mo, ito na nakalang sa bayo. Sige. Kinapa si Lupe. Ang hurim-hurim nino. Kaya na, nagkagubra kasi nung buktok mo. Ang hurim-hurim nino. Doknoy dako. Doknoy. Naina si Doknoy. Doknoy amo ako. Doknoy! Ara na ba? Nundoknoy. Ara na me among gikawat mong hurim-hurim. Salamat, me. Gikawat among hurim-hurim. Nainat ang tigo ang... Ila naman sa napit-tapi. Dong, tara dong. Asa mo bata ato? Tay. Nayate na itong mga bataan lagi ito ba? Ulubi. Imbis tulo. Na isa na lang. Tay, oras yun na rin ba? Patay lagi. Oras yun. Nayate na ni. Sa una ako nangilad karon. Ako nailad. Asan mo? Mga bataan, bakit ko tayo? Hoy! Oras yun! Bayong hapon sa iyong mga karan. Haponan siya may shooting karon. Tungod aning rasyon ni Nong Toknoy. Ako lang ayaw kalimot sa pag subscribe, Like. Share. o sa notification nga pagpindot sa kilid o salamat sa pagsuporta o naut nga ganahan mo sa mong video. O Pag-comment. pagtuon pod mo og orasyon ni Nong Toknoy. Hagunoy ra ni siya, hagunoy. Okay, Mga bye-bye! ibalik yung mong lube, di na dalhin na. It's a